Tago, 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 tago. Tago sa mo, tago, tago, tago. Tago, nag-iw ka na rin. Uy, ano eh? Mabusog na itong kanding na kan eh. Uy, wait tayo. Pwede na? Pwede. Duhar, bukahoy, kita na ginapo eh. O lagi. Ano to, mabusog na kanding pa na eh. Ako okay na lagi. Hitas ka. 20 raman kakanding akong lawgan ani. Okay lang mo, 20 ako, 22, pero okay na eh. Wait tayo kay kapoy kayo. Kapoy. Hindi kapoy na ka, pahuway na. Ay nagpadayon na. Kapoy mong padayon nun, murag yapon, masakitan ra ka. At dahil mahal kita, handa akong magparaya. Sabar di ay. Imo ra bang gidwa arang mga babay. Saba day, duaan ko taon. Nagseryoso, may ko nila. Ang umaya ay di nagwawagi. Ang babay, mura nagtae. Nga naman. Kaya di angay duaan. Napakasakit, Kuya Eddie. Sabar di ha. Dako kay kag-aping. Pero wag gyud ni amping. Ay tagal na ako'y dumadalangin kung kailan. Ay sagod, ay saba. Punungan ng gutugot niyo. Wa mo kabantay ng gadong. Tanawa. Tanawa ko na. Oo. Allah na. Di pa ka nahubog. Sam na. Bisa dubog kay awang naong. Nakabakti nagnaong gud. Musa gyud ka na. Kinsa man tawad Adto oy. Teng. Mong gawas magiging araw kay padung na mong ngit gud. Oo, pasig mo nag-ingon nila nga katong lagi katong matignaw nga kwan ba? Sa tawa ni zombie. Sumpi na. Sumpi ba na? Mo maong sa baglinakwan. Iyo gid. Murag bug lagi tanaw ba? Ah, sige, ato lang pabutong diri. Gini na, gini diri. Pre, di ka na mamaak. Adi gina. Ug mo, tanaw ginatong nga murag maak dagat ta. Dama lang yung laog. Andamon ko na akong kahoy. Pabuto na to ha. Dama lang. Ay, magkupiyansa. Tago lang mo sa imong laog. Eh, di na magkaro ano lagi. Kaya, tayra ng zombie ha. Doon na kayo. Ay, mo pag-istorya. Kaya madunggan niya ta. Tago. Tago sa mo, tago. Tago, nag-iw ka na rin. Di ka na mama. Di lagi na. Ato lang batayan. Tago na kayo. Biniagan ba? Lagi na, gilak ko na eh. Tago. Lagi. Ala, napanggol. Loo. Ditso pa yung sayaw. Susayaw. Adi tapalupig eh. Tapalupig. Sayaw na ta. Ayaw sa tatuan. Ano na siya? Natira. 5, 4, 3, 2, 1. Sayaw na taday. Kauban si DJ Eric Wallop Jet Perme. Ya. Kaya mo mo. Kaya ka. Saman. Sokol pa ka? Yate. Lupig dara. Ato ni bato to sunglaw. May pa. What's up mga kahit? Oh, karon mga kahit no. Naami shoutout mga kahit no. Shoutout din ko ni DC Rick Kansiran og ni Arwin Timpo Idol. Yeah, bakla. Shout out.
Shout out dahil ko ni RR o Tia Kiling. Yeah! Shout out! Shout out sa ko ni Jake Hinojala o ni Jessa Sabayton! Yeah! Pak! Shout out ni Art Repunte. Williamo Barakel, Emerald State, Tagainuburan. Shout out! Shout out po ko ni Nervin Tokmo Hinojala. Daghan kayong salamat mga kahit no sa paghuman sa mong video no. Mao na to mga kahit, salamat sa tanan. Katong mga wala pa na shout out, sa sunod video na lang mo. Salamat. Salamat. Sa sunod lang na video mga kahit no, katong wala namang ma-shout out karon. Daghan kayong salamat. Salamat!